Di ay driver Cebu City green bus nga nagamit og bastos nga reverse tone sulod sa samang. Ato na nag-viral gitun-an nga angay ba kining taktakon sa trabaho. Ato ning siron pinagi sa report ni katropang Cristel Joy Felerca. XFM Report. Gitun-an na karon sa Cebu City Human Resource Management Office kung angayan bang tangtangon ang driver sa usa ka green bus nga gipanag-iya sa syudad human kini gireklamo tungod sa bastos niini nga reverse tone sulod sa usa ka samang ato sa usa ka funeral service. Matod ni Mayor Nestor Archival nga ang Department of General Services nilusad dayon og imbestigasyon sa mong insidente human madawat ang reklamo. Nasayran nga 5 ni sila ka mga drivers ang nagbutang og reverse alarms nga walay pananghid apan para ra usab sa operational safety nga hinungdan. Gitataw sa mayor nga wa kini gi-require nga butangan og reverse alarms. Apan sa 5, kini nga driver ra ang nigamit sa mong bastos nga reverse tone, samtang ang upat nigamit ra og standard reverse alarms. Gani ang nalambigit nga driver kapila na usab nga gibadlong sa mga kauban nga driver apan wa kini ni patuo. Base sa mga impormasyon nga natigom sa gihimong investigasyon sa DGS, ila na kining gi-refer ngadto sa HRMO alang sa mamahimong dangatan sa maong driver. Ang HR mag-atag og direksyon padulong sa executive kung sa angay buhaton. Suspend or imo siyang tagaan o termination. So it's up to them kung unsay angay pagabuhatan. Para sa atong mga katropa nga gustong palig-unon ang immune system, malikayan ang ubo, hilan at labad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Santhone Vitamin C, the Alkaline Vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Cristel Joy Felerca, XFM News. XFM Report. Santhone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.